Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulunang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kanunay kaninyo ning tungura sa inyo nasab nga pagpatalinghog ning tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa ang nahimong katumanan sa Espiritu Santo nga gisaad sa Ginoong Jesucristo sa dinipas siya sa kalibutan. O ako magapanginaot nga sa panalangin sa wala nga magtutudlo makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod ning tungura aron sa inyo na nakasabot kamo diri kanamo ginagamit namo ang Biblia o uban sa masahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namo ikaalagad nga na ninyo tungod kay kini mao man ang gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga among itudlo nganha kaninyo. O kini nga tulmanon padayon nato nga mabati sa mong sibihan sa DYLE magsugod kita sa oras alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw kana nga Domingo. O aduna usab kini pinakalahi nga oras no tangit ang atong programa duha man kini kahugna. Ang unang hugna ana sa lugar sa alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kautuhon din dumala kana sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsunan nga mga ministro. O sa pagpabalo o sa tanan ng magsunod sa kanitong programa mikabat kini mga kaigsunan sa 29 ka mga radio station no ubo sa pagpaningkamot kini sa atong executive nga mabutangan og mga programa ang mga naglaing dapit usab sa atong dapit sa suok lugar sa Pilipinas aron sa tuyong tinguha niya nga mapadangat o may muluan sa mga katawhan ang atong doktrina nga diin na nakita nagbarog sa katulong panahon dili dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman kana sa atong magtutudlo di kay Master Tomas D. Eugenio Sr. sa mga tagna nga gibasihan sa Biblia. O sa pagpumusta na lang sa tanang nga mga kaigsunan labi na sa atong mga kaigsunan din sa sentro sa Vice sa branch number 35 sa diya sa may asahay kasultingan sa lubang sa mga kaigsunan diya nila ni Sister Mar Igunya o ni Brother Nicomidis Igunya maayong pagpatanihog o diya sa wireless nila nilang Suping Perolino o sa Tipolo Mandawi nila ni Sister Ivy Valenzuela o ni Janice maayong pagpatalingog usab o ingon mo usab dito dapit sa konsolasyon sa atong mga kaigsunan diyan na Sister Lucy Fanta o ni Brother Luciano Fanta o yuman sa mga kaigsunan diya nato sa Katarman Kuruba nila ni Brother Manolito Duroy uban sa iyang pamilya mayong pagpataling usab o sa dapit sa Bohol sa atong chapter diha sa Carmen Bohol nila ni Brother Lunglong Divino o sa iyang vice si Brother Gregorio Painagan uban sa mga tanan nga membro diha may hapon o yung sa dapit sa Bugo sa San Remio Bugo no sakop kini sa Bugo nga ang atong chapter diya si Brother Junilo Bintulan uban sa iyang vice si Brother Berto Inot mayong hapon usab kanyo karon ug may pagpatilinghog ninyo mga kaigsunan diya nga tanan sa mga branch o sa tanan na lang nga makaigsunan dakip na dito sa atong executive and vice president sa pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio sa atong PBCM compound sa atong Minopes maayong hapon ug may pagkatinihog kanyo mo red o sa tanan lang mga membro diya nga mga kaigsunan sa maong pagtulunan o kung man usab dili na to ikalimtan
ang mga viewers na to sa mga labi na sa mga Facebook subscriber o sa YouTube, maayo usab adlaw o may pagpataning ninyo karon kaninyong tanan mga higala na mo nga nagkasunod nining maong programa. Ug sa tanan lang gyud nga kutob sa mabot ni Mao Silvia. Og aniya pa, ihatag ko pa ang lain nga lagad magapailaw sab siya nga kaninyo. Kumusta og mayong hapon usab kanatong tanan kini ang igsuon si Brother Cesar Patio. Nagiguban gapon kita nining ato ang programa dinhi sa DYLA sa usak kita ka oras. Magsugod man kini sa alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon. O ako na lang mga pagpangumusta sa tanan mga personal Luzon, Visayas ug Mindanao bisan pa dito dapit sa gawas sa nasod sa Amerika ug uban pa nga mga nasod. Kumusta kaninyo mga igsuon? Kay kini ato ang Wali Bretsam, makita man nila dito sa Facebook. Facebook kay nag-monitor man kini sila. Ang ato ang mga kaigsuonan dito. O kumusta na lang kaninyong tanan o manghinaot kami nga nakamo sa kabaskog sa lawas aron nga kana mo inyong magamit sa inuntang pagpatalingog kanunay sa atong programa dinhi sa DYLA sa matag adlaw nga Domingo. O ako na lang mga pagpangumusta usab diha kang Reverend, kumusta Rev, uban sa imong pamilya o sa tanan usab nga mga mag-uwali o uban usab sa inuntang kapika sa kinabuhi ni Reverend ka Madam Gaga, kumusta Madam? O tanan na lang yun. Tungod kay Blinon Badsam, di mapwede nga tagsa-tagsao na to ang pagpangumusta ang ilang mga pangalan tungod kay napakadaghan nila mao nga mahurot ang atong oras. Blinon Badsam, ang ato karon nga pagasigutan mao gapon ang pagtubag hapon sa mga isyu o doon na po kita'y timang atong gihanay kay lagi tungod lagi ani ang ato ang kauban no kanhi sa buhat si Aquilino Valencia angay nga may bawaan sa tanan nga mga membro na kini si Aquilino Valencia wala na ni gi-recognize sa atong Executive Vice President tungod kay kining tawhana gi-expel na ni siya o matod pa niya dili na siya membro sa PBC imbos sa walay katarungan nga inyo paghapon siyang paminawon o inyo gapon siyang dawaton kung manha man ni sa inyong panimalay kay ang batasan ining tawhana magsigi manig sakasakas mga balay-balay kay witwitan lagi na mangita og mga isyu nga iguba lugar diri sa ato ang inyong Executive Vice President kay mo may buhat aning tawhana tungod kay maritis mo ganing ba ni una nga gi-expel na ni siya tungod na niyang ba nga bisag usaon pa Brad Sam no kanindot sa tubag kaganina sa tong igsuon Ronilo Mangalos pero di gyud makasabot ning tawhana ngano man bugo gud pagka bugo kani di gyud na makasabot pagka hanay sa tubag tinaw pa sa managiingon tinaw pa sa sabaw sa butong pero di gyud makasabot ngano man gitagaan gud sa espiritus kahinano dunay mata di makakita dunay dalunggan di kadungog o kay ngano man kini yung tawhana bisag unsa pa ka tinaw sa tubag tungod kay ang iyang papel magsusupak man di gyud ta makapaabot ani Brad Sam nga musulti gud ni siya nga nunta nga dili ba yang supakon ba taw dili niya supakon ba pirmi gud ni siya supak nya kaganina kay gitubag man ni Ronnie Mangalos ang iyahang gipaningil nga tubagan ninyo lo ha Ronnie tubagan ninyo ha ang Proverbio 1:8 ngadto sa 9 ngadto sa 16 perting tinawas butong ang tubag di gyud makasabot pero dunay iyang gihimo nga matud pa na niya nga wa man ko moargyo ana o sa to pa kay wa siya moargyo uyon siya mo bitaw na makalibog bitaw kay ngano uyon nung tato siya pariho ra gud sa uyon nung politika siya dihay Brad dan Cesar tuloy mo buong tangya pag-uyon na amang yapoy pagsupak mo bitaw siya nga wa mo ko magig-argyo ana
ang iya kong giyon kay Uyo magkuana sa mga sitas nga inyong gitubag pero ang ako gargyo yang giargyo ba siya tol kay dili man yun kuno na mabasa nga rosaryuhan. dili kuno na sugo nga Oo, dili kuno na kuan. dili kuno na kasuguan. Mao lagi na nga Ang tani niya nganong mingon siyang dili kasuguan ang uno noy nga naghisgot man naabitan ni tambag diya sa kono. nagigisa gik abi ni mo sab kapila naman na nato gi kapila naman na nato sang gitubag pero di gyud babang kasabot ba kay ngano papel gud niya magsusupak gud sa unsaon pa nato pasabot ani tawhan na kay bugo lagi mabitaw nang languluro ng buhok ana Kasi wala kuno gilaos dito sa size. Unya iyang gisupak ka dili kuno na sugo. Usab din ang istorya nga matudpas bisag 15 ningon kaya anak ko ayaw paglakat sa dalan uban kanila. Oh, ilikay ang imong tiil gikan sa ilang aligyanan. Usam day na, di na sugo. sugo na Ayaw, anak ko, sugo ayaw. na ni Solomon nga gikan sa Dios Oh, para ngadto gi-address na ngadto sa mga ginikanan mao kana akilino bali pero uyon siya ni Brad Sam pero ang iya lagi kay ngano lagi kuno si Reverend nag-ingo ko sa ruwan sa unang kapanahonan lahi aki hibalo man ka ana nga naa ta si katulong panahon lahi sa una ug lahi sa Espiritu Santo unsay sugo sa Espiritu Santo naay sugo unsa man ang sugo mabitaw tong atong giingon nga kinahanglan ang inyong kabataan inyong tudluan di mo mukumpiyansa sa inyong paglakaw kinahanglan ng inyong mga anak inyong tudluan bisan sa pagampo pagrosaryo nya tanan nga mga gamit rosaryuhan bandoler singsing kinahanglan nga pasuluban kay ngano man mao man na ang kibali protection mabitaw si Reverend Cesar nga gikuhaan niya sample ang Exodo 12 utsum siguro rin gigamit ni Red nga katong giingon nga kanang dunay mga pagkaon o mga utanon nga mga mapait. di lagi makasabot pero bueno sa biya na to na kay sumo naman kay nasan diritas isyo arita sa kang Reverend ba ngano tinigod siya kay why respeto why batasan why utang kabubuton ngano niingon ta Brad Sam nga kini sa Kilino Valencia why utang kabubuton ni Master ngano imagine ka ang anak ni Master nga si Reverend anak sa material anak sa espiritual wala batasan ni tawhana kay ngano nakaako siya paghingaan ni Reverend nga matupan niya ikaw loy kulukoy kang dako loy yawa ka matupan na niya naani mo ang espiritu sa yawa ispuko mo na unya kita gani sa atong kaugalingon Brad Sam masakitan mong gutang ang atong anak ingnon anak pero mao lagi na ang akong giingon Brad Sam wa pamangkod lagi mapuno ang gantangan aning tawhan nagpasagdan pa man ni siyang Master pero pag mapuno ng gantangan ani diha gani kalison gani ang tawhan ani pero ni ata kay wa man niya hatagig bili si Reverend ato ni utingkayon ang kasaysayan ni Reverend unsa ang kasaysayan ni Reverend sa iyang kinabuhi nahibaw nato Brad Sam ug naamang ka saksi maka ako saksi ug kini si Aquilino Valencia saksi ni siya nga nag-ebanghelyo si Master dito sa bintana sa palasyo nagpakita si Master og usa ka litrato ni Jesus Christ unsay pulong ni Master dito kang Luloy kay Luloy pa man ang tawag anak niya sa una Loy tan-aw ba Loy kato picture ba ni Jesus Christ ni giingon ni Master lugar si Loloy Loy tan-aw ni Loy tan-awan ni Loy ba di tan-aw po si Reverend pag tan-aw ni Reverend litrato man ni Kristo ning ingon dayon si Master Loy ikaw ra ba ni pero dili sabton nga si Loloy siya nas Kristo di panig-ingnan lang ba nabatay mga bersikulos Biblia Brad Sam nga mo'y atong ipasabot kay kining tawhan na wa ni batasan ni sa Aquilino Valencia way puangod ba si Reverend ba nagtudlo anis Biblia iya ni noong kontrahon si Reverend
kita gani Brad Sam usa man ta sa gitudloan ni Reverend bisang gani kini atong gihimo din gikan man ni kang Reverend ni pagtudloa. Pero kini lagi sa aki kay ngano giyawaan naman gud ni siya gisudlan na sa espiritu siyawa nakita ra bay pasanginlan niya Brad Sam nakita ko giyawaan nakaron si Reverend gipanig-ingnan siya ni Kristo pero dili siya tamsa Brad Sam okay pakita Brad Cesar sige kining basahon Sam mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao nga tuman na ni Master Tomas basaha aron makuan ako basahon ang imong gisgutan Brad Cesar ay kanis aki wa mo guni magkuha og basahon di gyud siya mudawat kutob sa mga istorya nato di gyud niya dawaton kay alang niya mga giyawa ari kuno lagi kunuta ha basahon ko lang ni Brad Cesar matud pa ni nga kung on the record naman na sa libro sa kapitulo 1 man siguro ni sige sound niya bersikuhan man 16 108 106 sige yun din dunay panahon nga si Master nagpakita og panig-ingnan o simbolo ngayang ipakita o ipadungog sa mga tao sa panahon sa iyang pang-ebanghelyo nga iyang ipatubong ngadto kang Charlie Eugenio o kanang Reverend may tungod sa dagway ni Jesucristo nga gitaliwad-an ni Maria ug ni Jose ningon Master Loy tan-aw ba mao kadto nga mitan-aw si Charlie unya gingon niya Loy ikaw ra ba ni matud pa ni Master o nagtudlo ngadto kang Jesucristo muna ang kasaysayan sa balin ni Reverend ikuan og panig-ingnan si Kristo pero dili ninyo sabton nga si Reverend mao nas Kristo gikuan panig-ingnan lang ba pakisamahan karon ngano man nga gihimo man ingon nga Kristo si Loloy o Reverend tungod kay ang Biblia bisan ang atong Ginoong Kristo gihimo siya magbalantay sa karnero sa iyang amahan mao pod si Reverend gihimo pod nga inunta nga magbalantay sa mga karnero sa Espiritu Santo sa katawan ni Master sama usab kang Kristo karon unsa may mabasa nato dinhi sa Hebrewanon kapitulo 13 bersikulo 20 nag-ingon karon hinaot nga ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus ang dakong magbalantay sa mga karnero. So si Kristo gihimo magbalantay sa iyang amahan sa karnero. Ang pangutana Brad Sam, unsa ba kining karnero nga gihimo man si Kristo nga magbalantay nga sa samang paagi usab si Reverend gihimo usab nga magbalantay sa karnero sa Espiritu Santo sama kanato. Iyon sa baka ng karnero sa Biblia Brad Sam sumala sa Ezekiel ani Brad Cesar sa atong basahon ang nakasulat sa Ezekiel sa iyang kapitulo 34 bersikulo 31 kapitulo 34 bersikulo 31 inyo kining patalingugan mga kaigsunan matud pa dinhi sa atong mabasa sa Biblia ug kamo mga ug matud pa ug kamo nga akong mga karnero ang mga karnero sa akong sibsibanan mga tao man ako mao ang inyong Dios nagaingon si Ginoong so kanang karnero Brad Sam unsa kanang karnero di Brad Cesar mga tao ang buot gipasabot niya na nga maoy bantayan sa atong Ginoong Hesukristo sa samang pagkaagi usab nganong gihimo sa Reverend nga Kristo pero dili Kristo gipanig-ingnan lang gipakisamahan lang kay sa Reverend usab maoy magbalantay usab sa mga karnero nga mga tao ang gipasabot kay sa diha nga ang atong langiton nga magtutudlo bipahulay si Reverend gitudlo na siya nga maoy magbalantay sa karnero pero kining magsusupak nga siya kilino bali sa dili mo dawat usab baybot pasabot nimo kay ikaw na magbantay namo pagkahilas mo hilas-hilas ka ba kinsa may magbalantay si Bacarayo si Danilo Nakwa si Pedroso nga may imuhang idolize hilas-hilas lang ka ba karon niya si Kristo
magbalantay sa karnero nga ang karnero mga tao ingon usab ni ana ang gihimo ni master didto kang reverend. Pero aron sa pagdugang ato gyud sayron ang Biblia kung si Kristo ba gyud magbalantay ba gyud siya sa karnero. Mao ka na. Ato ning usisahon ang Biblia sa Juan kapitulo 10 versikulo 14 nag-ingon dinhi, ako bato pa ni Kristo ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa mga ako o ang mga ako nakaila kanako. So nini puntuha Brad Sam, si Kristo magbalantay sa karnero. Mausab si Reverend, gihimo usab siya ni Master nga maoy inuntang magbantay sa mga katawhan ni Master. Sumala usab sa pahayag usab ni Master nga lay ikaw ra ba ni katong larawan ni Kristo pero dili ingon nga si Reverend mao na si Kristo gipanig-ingnan lang gipakisamahan lang kay ngano dito man ay bilin ni Master ang tanang pagdumala sa mga katawhan bisan gani sa Biblia pero dili kadawat si ake kay gusto gud niya nga siya gyud mao gyud hawt sa Biblia hilas-hilas lang upawan ni tabadapaw. Dili ka mauwaw ng dili, mag-isgot ka din is, magtalo ka, nga kining istasyonan din, aircon man eh. Hindi, maniinit, gano'n magtalo man ka. Ha, nauwaw ka sa imuhang buhok ka nagliro. Ha? Nga naman nga magkalo man ka, kayog napas, basta duga na ning gilaparo, di ba? Bawal man na ang pagwalis may balita nga magtalo ka. Nga maingon na ba siya? Nyaw-nya ka na si kuan, ka na nga tigtipaylon. Paldon, nagkalo man na. Oh, may managwali na siya sa Biblia. Ha? Ngita kag sampol. May nagwali na sa Biblia nga nagreport man sa mga balita. Ikaw ka nagwali ka sa mga balita. Dapat kuhaon mo na ang kalo sa mong ulo. Pero nga nung magkalo ka, murakas pilimon rin bonansa, natakda ng espiritu tingaling pilimunan ni mo. Magsusupat. Ha? Nga nung nga magkalo man ka. Nga aircon maning istasyonan. Ha? Mauwaw kasi mong upaw nga ng luro sa imong bot. Karon, yata. Karon kay si Reverend gihimo magsama ni Kristo nga magbalantay sa katawhan ni Master karon ni ang ato namang basahon. Muhatag tag example Brad Sam. Si Apostol Pablo. Imong i-read Brad Sam ang Galacia Kapitulo 4 versikulo 14 kay si Pablo usab sa iyang kaugalingon Brad Sam ha gihimo usab ni siya Kristo mura ang tag-ilas mga tao ba mura pod og Kristo ni Apostol Pablo nabatay dugang prueba Brad Sam nga kung musupak sila kanong himo gud tawo na sa Reverend nga Kristo si Pablo de waday gihimo ingon nga Kristo ha nga naalaan nga mao ang Kristo be basahon ani Abra Cesar basahon basaha Brasam sulat sa Galacia 4:14 atong pagkabasahon nga wa gyud kalainan ni ang kunong sa ang himo ni Master dito ni Reverend kang Reverend usab ang hitabo lugar ni Apostol Pablo yaw dinhi sa bersikulo 14 gingon ngani wala ka mo magtamay kanako matud ba ni Pablo ni manuhi matud pa 14 tungod sa akong panglawas okay nga misulay kaninyo hinunua gidawat niya ako nga daw usa ka manulunda sa Dios nga daw si Kristo Jesus gayon kita mo misan gani si Pablo gani nga di matud pagkuha ang sample niya nga gidawat kuno siya nga daw sama ni Kristo ha sama usab ka Reverend way kalainan usab Brad Cesar nga nahitabo kang Reverend nga gihimo usab siya nga ingon nga Kristo pero dili Kristo kibali inunta nga kuan lang ba kana bang gitawag siya o kana bang gipanig-ingnan na lang ba pero dili Kristo nadugang prueba si Moises ha sa daang tugon unsa ba si Moises sa iyahang kaugalingon ha kay ang Kristo manluluwas man usab
karon si Moises ba sumala sa Biblia, Brad Sam, gihimo ba sab siyang maluluwas? Pero kumo kay si Moises gihimo maluluwas, pero dili siya mao ang Dios nga maoy muluwas, gihimo lang siya ba instrumento ba? Nabay mabasa, Brad Sam? Basa ang Exodo Kapitulo 7 versikulo 1. Basaon na to kini nakasulat sa dang tugon sa Exodo sa iyang Kapitulo 7 versikulo 1 ang atong basahon ingon ini ang gipahayag lugar sa nakasulat sa Biblia. Og siyo ba mingon kang Moises? Tanawa gihimo ikaw ingon nga Dios ngadto kang Paraon. Og si Aaron nga imong igsuon mamao ang imong manalagna. Busa si kanang Moises gihimo nga ingon nga Dios ngadto kang Paraon ba siya? Pero si Moises dili Dios. Dili Dios. Sama usab ka Reverend, gihimo siyang Kristo apan dili siya mao ang Kristo sa samang pagka-Diosab si Apostol Pablo, sama siya kuno siya nga Kristo, si Moises pod sama pod ingon nga Dios, pero dili Dios si Moises. Ingon anak ke ba pagprase sa Biblia pero di manggod nimo basahon. Nganuan kay magsusupak gud ka. Magsusupak gud ka. Karon kay si Moises gihimo man nga manluluwas, nya wa may laing manluluwas ang Ginoo man ang Dios man. Pero si Moises gihimong manluluwas pero dili siya mao ang Dios. Gihimo lang kuan ba kanang panig-ingnan ba. Karon di gapon ni makasabot ni kani si upaw, kani si Aquilino Valencia nga upaw nga magsusupak kasi usao palagi nato, Brad Sam, pero di lagi makasabot lagi ka bugo gud. Gani ang naingnan ba gani si Moises nga ningon ba gani ang mga tao katong mga hituhanon ba siya ingon nga kinsa man kunoy nagtudlo nimo nga ingon nga pangulo. Gi-question si Moises. Muna si Akipod. Question po kalainan gi-question po niya script. Kinsa man naghimo nimong reverend ka? Kinsa man nag-ingon nimo nga reverend ka? Gi-question busa way kalainan ba si Sar ang mga pangitabusan ng panahon kuno atong ibalik sa kasaysayan. Si Moises gi-question sa mga tao. Basahan sa man kunoy nag-ingon nimo nga pangulo ka niya. Basahon na to na sa 35 edisyon na to ni Buhat City 35 gingon matud pa kining maong Moises nga ilang gisalikway og giingnan kinsa man kunoy nagtudlo kanimo ingon nga punuan og maghuhukom, di ba? Mo'y way kalainan kini sa Dios gisugo ingon nga pangulo og manluluwas pinagi sa kamot sa manulunda daw. Usa gi-question si Moises nga kinsa kuno nagsugo naghimo kanimo ingon nga pangulo. Way kalainan ni Ake nga ni question gapon sab kang reverend nga kinsa man kuno nag-ingon nimong ministro ka aw kanang reverend ka reverend ka di ba? Way kalainan ang imong gihimo ke kay ngano ang espiritu nadto magsusupak sa panong ka Moises na ni Ake unsa muna kay nga inay ang imong mga pagwali maningkamot ka nga ang taong madala partes kalausan nabitay atong sige panaway naay imong naibitay imo bitaw nga problema nga kuno tanawa. Sige. Sulti Sam nga nibali na naglaing reliyo ng yang anak imong bata. Nang imbitar ganito si Mimi nako nga kanang nakunoy simbahan la diya sa duol sa Sarosa kanang Sarosa. Pero sa una Brad Sam kana si Mimi PBCM na karon si Saro sa may nagtabo Sam kana moy angay natong kanon kay imong atong disiplinahon nimo imong anak ato nang kanang kanon nga mabalik na sa dinis PBCM dili kay magsitag pangatake ato rang kauban atong unayog atake atong leader nagila atong unayog atake dili manggod na siya PBCM gud sa mao na nga wa gyud lain mahimo lagi anak kay di dagod sa PBCM gangkon kuna niya nakaron niya ta kay di maguni ka disiplina siyang anak siya na magani disiplina siyang anak ron karon niya ngano kay mao lagi na lagi kay maunay bitaw siya stare ana ya proverbio naunay siya ni kanis upaw naunay siyang anak ba imbis nga sa una ang iyang anak PBCM karon lain nagreliyon ani ata karon si Moises gi-question sa mga tao kisa man naghimo nimo inuta nga pangulo. Pero ang Dios baya mo'y nagsugo ana. Sama sab ni reverend. Karon
unsa ba ang ato ang makita dinhi nga si Reverend gi inon talugan nga dako gud diha sa kang master. Sa gamay pa Brad Sam kini si Reverend 10 anyos pa ang iyahang panuigon kay hibaw magkaana pero ngano di ka kasabot kay naa kas papel sa pagka magsusupak yawa ba kinsa ba magsusupak sa kamaturan di ba ang yawa mo na ikaw wa ka kay baloke o wa ka kay balo paminawa na among sulti si Reverend pero ikaw ni bawo makaana pero nagpabungbuang man ka kay ngano buang naguka buang nakas pagsabot sa Biblia ba karon niya si Reverend kay og nahibaw kaana nagpabungbuang magugagod di mata ka buang nga naghubo buang bas pagsabot ba si Reverend gamay pa 10 anyos ake unsay gihimo ni Master dito kang Reverend gisininaan sa pagkapare kana lang ganing istoryaha Brad Sam siya ro di kasabot ning upaw ke si Reverend ke ba na gisininaan ni Master sa pagkapare Pakita ni ba si San? niya na mas Facebook na sa kamera ba si San? ato ning kuno Kisay nagsutana dia? si Reverend gisuloban og sutana ni Master pila edad 10 anyos ikaw gisuloban kag sutana ni Master hilas-hilas lang upawa ka wa ka muuwaw sa mong galingon kontraho ni mo Reverend 10 anyos pas Reverend gisutanahan nagpagkapare gipakupot og Biblia meaning to say aki nga bogo nga si Reverend mao gi mo pasabot sa Biblia ngano man nga gihataga mas Reverend og Biblia ang edad 10 anyos pa di ka mauwaw bagga mo ni mong face oy kusog ka manghilabot Reverend unsa man ikaw magisinaan og pagkapare hilas-hilas ka lang ba di rin ka mauwaw sa mong kagalingo no magkurihir-kurihir ka ni Reverend ikaw ang isutanahan sa pagkapare ni Master hilas-hilas ka lang karon niya bisan ang uban nga mga kaigsuonan nato bisan si Master sa una Sam di ba unsay po ni Master sa una naaman ni sakyan pero gipanglimutan ba kay ngano nabuang na gud di na makasabot unsay sulti ni Master gisulti galinis upaw ingon des Master loy ayaw pagluhod ya kay nagluhod gud si Reverend kita mangluhod banta Brad Sam dito sa plaza di ba unsay sulti ni Master loy ayaw pagluhod ya diri sa tubangan kay ikaw ang mag-una ikaw rabay sundon sa mga tao aki nga nabuang sa pagsabot wa ka kasabot unsay po ni Master Loy ayaw pagluhod ya kay nagluhod ba si Reverend dito sa layo unsay pulong ni Master Loy ayaw pagluhod ya diri sa tubangan kay ikaw ang mag-una ikaw rabay sundon sa mga tao nag-ingon bas Master ke nga ikaw sundon sa mga tao nag-ingon bas Master ke nga si Makarayo may sundon sa tao nag-ingon ba si Master K nga si Pedroso may sundon sa mga tao? Wa! Kinsa ang giingon nga may sundon sa mga tao? Si Reverend. Nganon di ka mudawat kay ang imong papel kasyawa nga di makasabot. Namang gani din ni Bogo nga ningon gyud si Master nga ngano gyud ang say rason ngano nga wa siya magkuhag dili lugar niya anak mo himuon niyang leader o chief minister o bisan sa una panahon Batsam kanyo bisan ato ning basahon no kay wala gini siya motuo ana Batsam kay binuhat-buhat kuno na siya mo kuha og mga basahon nga para mabasa niya enlightened ta siya makasabot ta siya ako ning basahon nga matud pag ang nakadungog aning istorya ni Master
kini usa ni si Edito Saltarin, ya. Sa edito. Basa. Kailan ni sakyan eh. Naani sa kapitulo 1 gyapon siyang bersikulo 28. Nga ako basaw na gingon. Kaniadtong tuig 1997, 1998, nagwardya si Edito Saltarin sa may dapit sa informasyon. Og mihisgot si Master ngadto kaniya may tungod sa iyang anak matud pa nga si Reverend lugar. Si Reverend. Si Charlie Huinio nga mao ang Chief Minister. Na din niya, pero dili ni dawato ni Ake. Gingon diyon. Loy, matud pa ingon ni Master daw kay luloy lagi ang angga. Sa hinungdan nga ang pursuso na kung anak mo ay akong gikuha agingnan si Edito gingnan ni Master lugar. Ingon diyon si gingnan si Edito gyon. Loy, usa hinungdan nga ang pursuso na kung anak mo ay akong gikuha nga labaw sa tanang mga magwawali kun Chief Minister. Okay. Matod pa niya ang bago. Kay dili ko gusto nga may tabo pa pag-usab ang hitabo kang Kristo. Nadir ngano nga ang akong pursuso nga anak mo ay akong gimong labaw sa mga magwawali. Kay bisan magkinaunsa ang panghitabo ang akong anak, akong dugo, mulaban sa amahan. Kay kung dili pursuso nga anak, may tabo gyapon nga sama kang Kristo nga may maghudas lang. Tinood na nakaron. Kay kasabot ka na. Nganong gikuha si Reverend nga maoy magdumalas mga tao labaw sa mga wala gipili ang outsider kay gipili ni Master ang iyang pursosong anak kay nganuman kay og laing tao ang iyahang ipuli hudas daw na ikaw kung ikaw may mag-leader hudas kang dako pero ngano si Reverend maoy tudlo ni Master kay mulaban ko na kaiya ko ng amahan sa material na Master ni siyempre kumo kay si Reverend anak ake mulaban jud na tanawa ka nga dili ka anak gitawag kag banti anak mo na nga imog yung gisupak-supak sa Reverend nya ikaw maoy mo leader pag sure oy na sasama pagkaagi gapon sa unang panahon Brad Sam. Way kalainan sa mga hari kasi Master Hari man sa ato sa unang kapanahonan mo magapon kinsa may mupuli kung mamatay ang amahan di ba ang anak sama kang Samuel kinsa may puli ni Samuel si Saul namatay si Saul kinsa man ang nipuli si David yan namatay si David kinsa may puli si Solomon ingon anak wala eng magdumala sa pagtulunan sa Espiritu Santo maugyod ang pursosong anak tungod kay ang anak mulaban man sa iyang amahan pero ikaw mulaban ka muhudas ka pero siya kay musupak ano man kay dili man anak gitawag man ni siya manti anak di ba unsa ka nga nung di ka kasabot kay bugo ka beon sa paisolte dinhe aritas laing tao Brad Sam ngita tag testigos si Anas nga imuhang paborito ingon na ba ka asa na mas Anas ron so labot na ba tuwa sa Anas dito Pedroso nga nayabag matod sama nimong nayabag ka imbis sa una PBCM ka di naka PBCM imo nang giangkod kay ngano nangayabag na gud mo unsay sulti ni Anas sabutan pa sa Anas unsay sulti ni Master ditong Anas ingos Master ditong Anas respetuhi baya si Luloy tahura si Luloy kay mulakaw rabako siya mao akong binlan si Master Aki wa man mag-ingon nga ikaw binlan si Luloy man mao'y binlan ngano di ka kasabot kay nga kani sa Anas na ibalo man ka nyang imo ra bang istorya o nya kon si Anas gitugo ni Master nganong wa man mo lahutay sa Anas uy noon sa ka si Anas kay nabuang naman pod tungod sa paghilo ni Pedroso sama nimo nga manghihilo ang mga tao hiluas
kuan ba kana bitang Daoton si Katong- Reverend Daoton Wala man kung makabantay si Anas Brad Cesar nga katong wa kalabang ba pagkatugon wala na ka ni Master sa nga pagsulay. labngunon to. Oo Ingon nga tahura baya gyud si Luloy kay moabot ang panahon nga dili na day siya mutahon. Oo. Ba? Pero kung makarayo, ingon sunda biya gyud si Luloy ha. Matod pa makarayo iya man ni istorya. namanan Nga naay- gingon sige basasam naay kay panahon. naman nas libro na Oh. Gingon makarayo mo man ay atong basahon ang gi kuan ni makarayo ha. ako na lang Sam na madiri akong basahon Sam na diri unsay po ni makarayo Oh. kinsa di ay ang atong labaw matud pa ni makarayo di ba si Master man nan asa man di ay ibilin ang mga tao ni Master mao na lugar ang puong ni makarayo di ba kang Reverend man bisag unsaon dili gug ko mubiya kang Reverend unya kumusta man ke si makarayo di man kuno siya mubiya ni Reverend nganong ning biya man nganong bibiya man tungod kay ang katarungan mao ni dinhi ke history merely repeat itself mao ni kamo basa ra gud Brad Sam unsay nahitabo sa panahon kang Kristo do na bay migawas muuna sa tas kang hihuba busa dili katingad-an gyud di ay Brad Sam nga naa gyud ay manggawas sa pagtulunan sa Dios atong sayron Brad Sam mayo i-read nimo ang Jeremias kapitulo 17 bersikulo 13 si Hiuba ba sa kaning panahon kana si Hiuba mao na ang Diyos, amahan sa atong amahan. Ginoong Jesucristo sa unang kapanahonan Brad Sam naabay mabasa nato sa Biblia nga naa gyapon mibiya sa Dios nga amahan nga mao si Hiuba Jeremias 17:13 basta na ko Brad Cesar nga naa kung unsa may natabo nini panahon na karon Mao sa sa nahitabo. maway kalainan ang nahitabo mga nangitabo sa unang panahon niya basahon ko ang 17:13 sa Jeremias inyong patalinghugan mga kaigsunan gingon o Hiuba ang kalauman sa Israel ang tanan nga biya kanimo ang pagapakaulawan sila kadtong mingbiya kanako matud pa ikasulat diha sa yuta matud pa tungod kay sila mingtalikod kang Yuba ang tuburan sa buhi nga katubigan mo sa duna di ay mangbiya Brad Cesar Sa panahon sa kang panahon Yuba? pa samhan nga mo si Yuba Mausab karong panahon nabusa kamo mga kaigsuunan sa PBCM ayaw katingala nganong ningbiya ni Ake Makarayo, Dani Nakwa, Pedroso, Miral Casaren, Nardo Banos o kinsa pa ng mibiya ayaw mo katingala kay daan na sa una pang panahon nga naagay mamiya sa pagtulunan sa Dios mudagan ta dito kang Kristo Brad Sam sa panahon ba sa atong Ginoong Hesukristo naa ba sa iming biya may tingali Brad Sam imong iridi ang Juan 6 bersikulo 60 ngadto sa 67 naabay mibiya po sa panahon ni Kristo naa Brad Cesar wag ya po kalainan niining atong panahon karon Tabo sa unang panahon kang Yuba duna ni biya sa panahon Kristiyano duna gyapon Brad Cesar busa duna gyapon sa atong panahon nagyapon ato lagi kuha ba ang mga anggulo ang sa pattern mga kasaysayan Brad Cesar niya nga luoy ang mga hingtunggan ani Hingtunggan. nga sila mo'y mungbiya pod unya panghiluan aning Ake dito sa sinta matud pa sa kapitulo 60 ngadto 67 sa sinta bersikulo 61 61 Yeah. Ikama dayon para Yeah. madali Ingon din Ikama sa daghan sayang mga tinunan Oh. sa ilang pagkadungog ni ining matuba ni ining Sultiha. sultiha lisod kining sultiha daw Ni Kristo. kini ni ngadto kang Kristo ni Kristo kini matud pa sa ato sa maoy nagkapatalinghog niini sa 61 gingon apan sa pagkahibalo ni Hesus sulod sa iyang kaugalingon nga ang iyang mga tinunan na nagbagutbot may tungod niini siya na miingon kanila nakapaluya Bak ninyo. kaninyo ato ipadayon sa ikama na to sa
kuan. Sa 66 dayon. Aging ko din eh. Tapos niini, dagan sa iyang mga tinunan mitalikod. Oh. Ug wala na managpanglakaw uban kaniya. Sa 66. Og si Jesus Nangutana. nangutana sa napulog duha. Buot ba usab kamong mubiya kanako? Oh. Kita mo ba nang lakaw lagi wala na mo sunod kag Wa Kristo. na musunod kag Kristo. Mao sad mi karong panahon na busa kamo mga PBCM ayaw ikatingala nganong naay mibiya sa maning Aki Valencia, Makarayo. Tungod kay sa panahon sa atong Giniso Kristo wa na sila makasabot. Mo tong mingbiya sila. Nganong mingbiya sila? Naaga po'y katarungan. Nganong mingbiya siya? Atong basahon ang unang Juan. Dili man Atong basahon ang unang Juan sa iyang kapitulo 2, versikulo 19. Nag-ingon din sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato. Kay kun sila ato pa managpabilin sila unta uban kanato apan na mahawa sila aron makita silang tanan nga dili day ato. Nganong mihawa ni sa Aki? Kay dili na PBC mismo siya sa iyang kagalingon gangko na niya Brad Sam nga dili na sa PBC busa kamong mga PBCM karon nga naminaw namo ayaw katingala nga naay mibiya. Kay ngano man tungod kana sa mga igsuong mini sama ni Aki igsuon maning mini kay sa una igsuon pa man ni nato Brad Sam. Pero kay nahimo mang mini basa ra gud Brad Sam ang buhat 20 29 nga to 30 kining buhat 29 hantod sa 30 ang atong pagabasahon nga naagyoy mga igsuon nga mini. Niyaw 29 hantod sa 30 inyo kining patalihugan mga kaigsunan dingon. Ako na'y balo nga sa makagikan na gani ako pagasudlon kamog mabagis nga mga lumo nga dili maluoy sa panon o gikan na kayod kaninyo adunay mamiya o panindog ng mga tao nga magsultig mga binalitan. Parehong Aki sa paunira sa mga tinunan ngadto kanila dunay pagsultig mga binalitan. Busa may gibalitan ni Aki. Sama aning tabernakulo. Iyara ba nagisgutan ka kanina? Balik-balik ang tabernakulo. Di lagi makasabot. Bisa kung sao pa lagi pagpasabot Brad Sam. Kaya nga no, bugo manggod. Bugo ba? Kaya pa iyang gamit ka ng sa pinadayag kung si size. Nga iyang gitugaan nga si Kristo nagsimaster. Nagipatay. Basa pa Brad Sam, ang Galacia 2:4. Na pa mga mining igsuon. Una si Cesar, basahon ko ang nakasulat sa Galacia ha, inyong patalingugan nga matud pa sa naagyo mga igsuong mini dinhi sa nakasulat sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 4 niya ato ning pagabasahon ingon niya ang gipayag sa Biblia apan tungod sa mga igsuong mini nga gipasulod sa hilom o miyuhot matud pa aron sa pagpaniid sa atong kagawasan nga matud pa na ato diha kang Kristo Jesus aron sa pagdaldal kanato ngadto sa kaulipnan unay mga igsuong mini sama ni Aki sa una igsuon man ni nato magwawali gud ni ministro gud ni pero ngano man nga minggawas kay ngano naa siya sa gitawag og igsuong mini kumo kay mini na ni sa Aki mo nang sigig pamiras mga tao magwali dinig mga butang binalitad balitaro niya ang mga inuntang mga tubag ba kini siya ba gusto niya nga diha dayon matubag ikaw ba wa mo kay buot god na ay mga nagpadala og sulat ni Reverend dili na makasapag tubag ni Reverend na ay part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 part 7 pagani ikaw kay tuwa man kani dako padayon ka sa gistorya ni Reverend mo na nga di ka kapaabot ang tubag Aki to anas katapusan ikaw magud marama magud ka maro tikasan ikaw may tikasan ikaw may maro kay kanang maro tikasan man na ikaw may tikasan sa pagsabos Biblia
Bisag ipasabot na kas proverbio Kapitulo 1 ngadto 16 gilahos pa kaning referend ngadto 19 di gyud ka makasabot kanuman bugo ka. Giang ko na nimo nga wala ka mag-argue ana. Unya nga sa to may imuhang istoryahon pa. Si balik-balik sumo. Dito sa mga politika pero iya rabi ng istorya. Mato pa na niya nga ang wa kuno siya mag-ingon nga ang politika yawa. Pero sa iyang istorya kani ang gikon kay si Reverend kuno gingong master iwali ang politika iya siyawa. Di ato ni patalihogan badsam. Pero bisag hinay ni kay nadaot mga tong bluetooth sa istorya sa statement ni kuan Aki ba si Sam. Na. Namay yan gikon nga matupad niya ang politika iya siyawa daw. Kita mo na unsa ka buang ni tawhanam kumbyada. Ingon dai sa pirmero. Ang politika iya siyawa. Pag-abot to sa unahan, dili man yawa ang politika. Magbuhat ka ganig dautan ay pa ka mayawa, di ba? Buang-buang. Pirmero isa, dili man yawa man ang politika. Pag-abot sa unahan, ingon na siya, dili man yawa ang politika. Pero magbuhat ka ganig dautan mo nang mayawa jud ka. Di ba bungbuang ka manulti dili ka makaundan sa imong gisulti. Yapang testigos to si katong sa DWHP ba si Sar? Si Attorney Gwen Alguno. Noon sa man ka nga iya man taon to nga komentaryo oy ni sakay man ka iya matunguna-huna nga mauna ang mga politiko dili po tanang politiko nga dautan na may tarong nga ang politiko kuno iya siyawa pero siya ra po nagbakwe ginoon tanan po diya mga politiko iya siyawa o politika iya siyawa di ba usa may atong itawag na bansisa bongboang bongboang pagsabot primero ingon siya ang politika iya na siyawa sus pag-abot sa unahan ning ingon dahil si upaw dili man yawa ang politika magbuhat ka ganig dautan mo nang yawa ni gud ka noon sa maning upawa oy kambyada oy kambyada dayon nabuko siya istorya ba way klaro lagi ni tawana way klaro ba busa mga kaigsuonan ay magtutuan ning Aki nga naman wala ni gisundan na ni di mao gesudla na ni ada yun ni iyaha ingon day siya mo kani si Sar bisag unsaon pa kuno kay matud pa kuno ni Master kana si Cesar padakon ako ng itlog kani di igod makasabot bitaw ako na nang gitubag pero kay buang-buang mangka, di makasabot sa tubag. Sa unang panahon, 38 na katuig Aki, nagbulag mis akong asawa. Kay lagi kining atong kagwapo ba usahay, naagyo'y babaeng maninintal sa sa ako, kay gwapo pa man ko sa imo. Di gitintal ko dito sa Usamis. Ang babae ning sulod sa kwarto nya kay lalaki ko diyon sa may usaman lugar magpakalaki guta pero 38 na nakatuig kay nahitabo gagmay pang mga bata ana nya karon kay nagbuwag mami sa kong asawa kay napikot man ko atong bayhana kay di man musugot ang iyahang igsuon nga barangay kapitan nya kinahanglan imo gyud nang minyuan ng amo ang manghod karon di siyempre nagbulag in taon may sa kong asawa kay gipikot man ko dito sa Usamis unya ingon des Master si Sir asa man ang imuhang asawa to asagusan Master di gali nimo kuhaon imong asawa padakon ko ng imong itlog naduga naman nagisulti ni Master Aki 38 naman katuig
Ngano man imo man nang balik-balikon. Unya na report nga ako ang nadunggan nga imo man kuno itlog mao ning dako. Ha ning anam-anam ka dako ba? Oh, nawa man ni mudako ning ako ang itlog kay nya di ra ba niya ni padungog sa iyang record sam kadi niya ipadungog ba kay mauwaw man siya. Unya napay iyang gisgutan kaning tawhan na ba marama. Nganong marama? Kanang katapusan bitaw ako kay iyang numbuhon nga padakon ko na kong itlog karon. Kay ngutanan lang ko nimo ba? Asa man tong babae nga imong gikuha dito sa Baraopol nga matod pa nimo nga ako gyud nang pangayuon ni master ng bayhana mag-general confession jud ko kay nahigugma ko anang batan-on nga babae iyang gikuha dito sa Cagayan de Oro Baraopol unya gidala niya iyang asawa dabi karon kay nakamatikod mas bingbing kanayang asawa nakamatikod man nga lain nas ake dito sa babayeng batanon kay tiguang naman ning asawa ni ake taon ni Bingbing di pulihan niya batanon kaya gusto niya nga duhay ang asawa asawas material o asawas espiritual nagsige na sa kampo dito sa guruto pay pangayoon niya ni master nga himuon niyang asawa daw be karon kay gikuha man niya sa Baraopol nakamatikod mayang asawa nga lain na ning si Aki di kasabaan ni Bingbing ang babae nga batan-on intawon ang babae na naog sa sakyanan unsay kuan ni Aki gisumbag-sumbag na iyang dughan ngano man ngunigugma man kuoy ngano man akong dughan di ba naglugmaw imong luha ke sa babae nga ning kanao kay gikasapaan sa imong asawa may ka manaway nako otro po kang buang manaway ka nako nya kay gwapo palagi ko sa imuha di siyempre naagi babae manintal sa ako Cesar si Ake wa mong gusto siya makadawat sa lana ni David unya tawa lagi ta nakadawat si ikaw Roman Cesar una nga may utang taga-tagaan to ni muglana ba? Makatawa tanin tawhan niya kay bitaw. Nga mutan ako nimo kay asa man nimo tan-og itong babae. Nga imong gikuhas Baraopol. Asa nimo gibutang? O katupong babae nga imong gioro istorya dito sa barko nga gusto magpakabit nimo kay nang hambog tingali ka nga milyonaryo ka. Unya asa man po to nimo gibutang kay katong babae nga gusto magpakabit nimo. Katong imo bang kauban to sa barko ba? Nga imong guro istoryahan ba? Nga imong gato dito sa terminal? Maklaruhan na kay makatawat na ning tawanan kay kusog manawa sa ko otro pong buang-buang gago, tarantado. Busa mga igsoon, nahurot na pong oras ato ang pagtubag aning buang-buang nga tao bang upaw pas katarungan di makasabot bugo napupos na magyud atong oras badsam miingon na lang ta master pasayloa in taon mis amo mga babaang taon saon maning usa kay suon nga labi-labi magyud ka hanggaw sang mangayo lamig pasaylo nimo master sa amo mga baba sayloa in taon mi kininyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio bansa ko usap nga kauban ug kinasab si Brother Samuel Montimoyor mayon lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa mga oras ug istasyon ug maayong hapon kanatong tanan.